Hello, welcome to my vlog with Engineer Dio Lubo Concept and Rings Design. Niyata karon sa project site nga gipanagiyahan ni Carl Green. Diri sa Compostela, San Miguel, Compostela, Davao de Oro. Atong i-update ang kining balay nila kay nanani sa mga 80 or 90 to 95% karong niyami sa pag tiles karong adlaw atong adtuon sa taas or sa sulod mao ni structure karon kay atong tanawon ang setup sa pag tiles. Mag-aatong natulong to sa mga lugar sa Busan, dito mo usay pa. Dito mo utang sa plumog. Ako mo po trabaho. Ako pwede mo tayo Oh, mo ni ang sulod sa balay. Gikan sa Singapore ang suga. Gikan pa ni dito gipalit guwapo kayo. Mo ni diri ata sa sulod karon sa dining room. Ano diri nakita. Wala pa na complete function ang suga. Pero ready to occupy na ni soon. O kini ang guest room. Wapo kayo suga. Yan, ay ceiling fan. Inig-uni mo sa suga, musabay siya og siga or tuyok ang pan. Okay. Kini CR. Dire po ta sa isa ka guest room. Nagya po ceiling fan with lights. Asa ning switch? Ita kabalo. Kining makita nga sa news nga gi-protect kay once na mag-tiles dili na pisikan o semento hugaw ang final na pintura. Gari po ta karon sa master bedroom. Go up, money. There is tanaw ta sa right side. Nagsuga CR. Unom kabuk suga sa CR. Wala pa na sa nahuman. Money ang master bedroom sa tagiya. Ang suga. Guwapo lang yan kung gaya suga. Talagang sarap niya makita diri sa tuwa. Kuya background. Go. Kaya mga suga. Tagaan kayo. Gi-request ni sa tagiya kay mao na niya Singapore style. May mga gi-protectionan o newspaper ang coating sa pintura para dili madarog ang kuan or dili butang simento ang
final paint nila. Ano ni? Ready na ni sa linen sa pag tiles. Organ tiles. Karon na ready na ni. Ano pwede magsugod. Narang yung tiles nga una. O dili ka mag-una karon. Atong interview si ang master sa tiles, master sa paring o sa painting. Nakaroon si Sir Jojo. Unsay tirada na to aning pag-tiles na to, Jo? Kung na ito rin, please, pack na ito. Kaning ni ang una ni aon sa mga dry pack unsay tirada na. Ang ugar na masa ni iligay ang baso. Nganong naman ni mga balas diri unsay may tirada ni. Wala siya pangaloon. Manay ang dito. Imasa niya itaklap ni unsay mga gamit na to aning kuan katong saksyon. Unsay tawag sanction o saksyon katong Wapo to ko. Isa rato butang ay diretso lang. mga estimate nimo pila ka tiles ning kanang walay cutting ang maplastar ani diri ron. Ani tanan tibok kaning balaya. Ready na siguro mga napali kami. Dapat ko yung ito ba na yung isa? Oh, iti ba iti. Sa gatos kwarto tanan, kuno siya. So mo ni ang mga gipampile ready ni siya sa i-mix. Mo ni ibanig niya dahil itaklap ng kuan. Sige mag-update na pud mi inig magsugod na ta ning kuan, mapurma na ning tiles pun. Okay. Sige lang yo, botro na lang pud mi og update ani inig matawra na. Okay, daghang salamat. Kung mag-subscribe mo or magsubaybay mo, masubaybay ning hantod mahuman ning balaya, i-subscribe ang Engineer Deo Lugo Concept and Rings. Daghang salamat.